Hello guys, welcome back to my channel. So naa na pod ko karon diri sa baybay kay magpainom ko og baka. Time check now is kuan mga 4:30 PM noon sa hapon. So mga everyday kanunay giming magpainom og baka. So syempre akong bana kanunay kada adlaw painom og baka. Unya karon kay uban man ko. So ako'y magadala aning galon kung kay na kung dalon ha atong kuan. Atong layo kay sa tanan no. Turahan to may mo adto. To sa among baka. So maghatod na ta og tubig hato kay giuhaw na to at among baka ron. Nagakuan na akong bana dili kay gapanipat ba og na kuan kay ako kuno magdala aning galon. So paingon ko aning galon og magbigking og perti lang ning gaana og madugay tag binigking perti man daing bugata. Layo para ba ni akong lakwan ha ato padapit atong nailubing kuan taas bigking dita ani nga layo ang pagay diri ka sige ho ato si kuan dana og si yun eh sama sa mong baka isi ayon Kini akong asawa bisag mamotor ganahan gid siya og siya mo bigking ano na tabo ako ba ito bakar ng mga ganahan gid siya magbigking wala bigking siya gid ko na makuha sige ko na makuha ng baka apag pakuha akong baka yung sa luot ano ni tabo kung asawa mo na ni anang baka gawas na kaingon kog haanik ko moagi nara po ring pisi aning dapitan niya gibutang ya kana daing pisi niya gihikot ato ra daing pikas nga agianan pod atong lubi yang gibaat ning pisi kung asawa muna siya kung ba nabiya karon ay aning balhen mo ang bakang gamay gastigid jara nga yuning wala yuning ang bakang dako si ayuning sa kanay para mong bakang gamay si Jana Jana mamalhin tag baka magkahubo-hubo na mga taan eh Jana na si Jana lumaki nurot ano man ang baka lang awon buhay di karong kaon nga day kaon na siya nga kumihukot ito tag-ugsukan nira ay nagpuputag layo
ko kay kaon-kaon pa man na among baka diha amo sang hulat-hulato mga pila ka minuto kay para mabusog-busog po na kay na pa iyahang ko na tubig wala pa nahurot amo na ipatiwas niya ron og human og kaon. So nang among baka pong gamay og kuan ko po sa iyang mama gatutoy-tutoy. Mintras kuan mi dire hulat aring amo ang baka og magkaon-kaon diri mabusog. Di po mo bitirik ning 10 ani ka busog dia. Hulat po mi mo diri po mi mo banaga. Kaya nga po mi diri ang lingkod tara ko lingkod kay gahino. Gatungko raman mi hari kan wala be. Tungko ra mi hari hulat aring among baka. So mag-date sa mi diri anang kuan, mag-date sa mi diri. Mintras gahulat sa baka nga mabusog-busog kay dili po ni namo biyaan og di po mahurot ning tubig kay sayang kay balayo di po ning among gi dadan aning baka tubig. Dosok pa mi bye-bye. Dahil kasi na ang among tubig dala so among tiwason. Napadagay ni nahibilin. Apay gamay so among ning tiwason. Mahumaning amo ang hurot. Jana! So, tsara kayo haning lugar kay very peaceful. Para kay tanan ang kuan lugar. So, maghulat sa midili kadali. Gaon na madi ini among kamera. Kay ko gula gaon na di ay ni. So haari sa mi dapit paingon hari sorry sa mi hari mintras gahulat mi sa among baka og kuan. Mahuman-human og kaon. Mamulong mig makaon kay murag uhaw nga gutom singalan. Ngita mi diri kuan bay. Mga bunga-bunga diri makita mi kuan. Sulayan hari murag kay bungang manggang gamay. Maghilig po tani ka og mangga kay murag mangga manggudong ting mangga manggudong ay wala nay bunga. Hurot na. Hurot nagpangalatak. So nakakita mig mangga. Napagilay siya bunga kain ko na bunga na usa ka buok. Mong kuhaon ni kay kuan. Guto maghulat pa ka og baka. Anan, bantay pagkuan nang kuan kay. So akong isugo akong bana harig panguha og mangga. Ako amtay mo saka pero murag lalom jutay. Lalom ning kakat-katan no. Kat ako di mo kat para ikaw magakuan ako. Ito. Na. Tara di Ito ay hinog atong ibaba o toro. Yangod. Ito hinog ito. Klaro kaya. Dili daot. Kuha na? Wala. Nakakuha na yung mangga. Bisa duha kabuk. Di kay hilaw. Di kay hilaw mura. Hilaw gyud. Ato na may mabata may sa among baka adto kay basin og kuan nabusog-busog na ron nabusog na gyud kinakaon naman diyan na atong palutan sa basin og di kay na siya aslom ba karong mga panahon na makuan gyud ting bunga gig mangga hinagawala na kay gani bunga to matoy naman gani kaya kaluti na yung mga antahan ni gamay mintras maghulatan ni Jana nga makahuman og kaog si Ayoning. Ano guys kaning si Ayoning di gini siya totally among baka binuhi ra ni siya namo ya bata pa ka Ayoning kay katong mama ani si Maal. Nya kani si Maal, si Ayoning anak ni Maal. Giyaw na sa una si Maal daw. Akong bana na ani gapada ko serbi sa iyaan niya. Iyaan ni tag-iyaan ning bakaya nang naka-anak naman mo ni si Jana. So ang bahin ani si Jana amo ano na siya. So kana ikaduha ko nung bahin ani basta magbuhi kag baka. Sa sunod na pud nga tag-iya. So amo aning una nga kuan si Jana. Pohon kalayon sa Ginoo. Wani si Ayoning pohon ug manaburos na pod. Sa tag-iya na pod. Biya nang gapalot pag hinay ko mang magapalot kay mura na biya kag nan. Nagapalot ang amo ang kuan hali. Tawag mangga? Aslom po kayo ng mangga ha?
Ano? Nga. Ya, lumaki. Ngapit ka gani ha? Ah, Nagkao ka? Kalanon. Sige tumurot sudah anak ko. di sumurat. Lugay po kung wala mahi. Kasi nga ano niya de. Dito mo lang namasing. De, kasi nga ano niya de. Susot. Jesus, muna siya si anong Jesus. Sige day. Sinong Jesus, mo ni magwalayon sa among baka. Kung madugi mi mo are, siya mo mamalhin sa among baka. So, pasalamat po yan, Ninong Jesus. Salamat kay Ninong Jesus nga maalayan ka sa among baka. So, shout out po nimo. I hope nga katagaan kag kaloy ang panglawas, peace kayong panglawas. Bason pohon. Siya may magbalhin sa among baka. So, salamat kaayo na si Jana, si Kuan, si Ayuning. Muna siya magbalhin og madugay mig are. Kaya akong bana og mabise, siya mo alayan sa among baka. So, nagpasalamat po mi kaayo niyag dako nga makatabang siya kanamo sa pagbalhin. So atong kuno na kung gamayng baka og nagpahikap na ba. Oy, magpahikap na si Jana. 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 Sabayin tigil na tao. Si Jana, so natawo siya og kuan July 20. John. June? June 20. So mga kuan na siya adlaw. Pila ka adlaw? 22 days na siya gikan gianak. So practice na pud siya og kanang kaon-kaon. Matay na magharap-harap lamang. Pinagharap-harap og kuan siya. Dalaga na. Hintuon na si Jana sa amo anggi. Kadang mutukar ne Practice na inom. Practice na inom Jana. Punta ni Kuan. Kung talong na ari. Hindool siya sa ihang tigbalalihin. Kailag siya nimo. Ndula ko na. Mapuko ko tong toy balabag ng kawayan ako tong laguli atong dako. Muabot man ni kay akong kanding naraman. Pastilan dalagan lagi. Ibalik ng PC hare. Nakabad ba siya sa iyang PC? Kiroy lang mo sa pagdana. Kamutan ginamo na nga mo tanod gini siya pag-ayo. Mga pila ka months or mga kuan. Wala pa man po siya bulan. 22 days pa man po siya. So, kamutan lang nato nga basan daig matanod. Jana. Jana. Ano na? Jana. Pag ni-scare. Jana. Kana deh. Kana kay basan mo duol deh. Paduol siya oh. Hika pa lagi na siya kadugayan. Hindi, gusto lawa lagi anan niya. Lagi ko na yung dalunggan. Lagi ko. Mukuan lalagi siya. Liho, na siya. Talog na bagay. Bale, makaw. So hapit na murag siya busog na gid sila. So mga pila taon-taon so muuli na mi po. So thank you for watching guys. See you next video. So I hope nga nalingaw mo.